Birthday with jogging with lakaw na coffee. Anong may nag-celebrate sa birthday ni Nitch kay... I don't know, ano ka ha? Galayo-layo lang nagyan. Happy na nana mo! Happy na nana mo! Oh no! Wala, Nitch. Nalimutan man eh. Nag-expect si Nitch. Ha? Na kwarta. Usa! From Auntie Jaya. Yay! No! Ako alam niyo. Ako pa to. Sumago na rin. From Kuya Bitsui. Ayaw ba? Na! Magaling ka tawa! From Ate Daya! So guys, time check. It's already 9 PM. Sana uwil. Cool ka? Dapat si pambil dulu. Lakaw lang sa... Naog lang mi guys kay birthday with jogging with lakaw na coffee. Bye-bye, El. Wala. Ketangas? Ay, si Mama, si Mama. So guys, naabot namin diri sa Easy Nature Camp. So matawag sa amin. So hey, what's up mga Meg? So nami upang diri pang setup sa mga gamit namin. Karon nag-ready nami para sa barbecue. Para sa barbecue. Nami spaghetti and later magluto mig fried chicken, fries and barbecues. And napod may lumpia. Sila kay nag-ready sila para sa among lutuan. So maun ni ang view diri. Naimurag River. Napot sila yung mga tent there, guys. And tara among tent. Ni pa ko. Tara among tent. Okay, what's up mga Meg? So nag-camping day mi dire guys sa... Ano di pangalan dire matintin? AC Nature Camp. So nag-camping day mo sa AC Nature Camp, guys. So, kita king dagat guys. Anong may nag-celebrate sa birthday ni Nitch kay... I don't know, ano ka ha? Galayo-layo lang nagyan. Sorry kayo guys ha, kalkag ko buhok guys kay. Wala ra guys, good ka nang hangin kayo diri guys. Mo ani ta sa tong tent. You see that guys? So mo adi na among tent guys. So naabot mi giluto ni.
Tara, ang birthday girl ninyo guys. Yael! Yaela! Hi! Hi. So guys, naapod may giloto na niya guys. So this is dadning. Hi sa vlog to ining. Cute, it'll be cute. Cute be. So guys, naapod may hotdog nga ambaw guys, giinit ba daw ni? The coconut nut is a big nut. If you eat too much, you get very fat. So guys, mubalik dito sa tong tantron. Mo din inside tentor data room guys. So guys, wala pa tayo happy dami guys, no? Na kay mga bun vlog. So guys, natin ko nakita man guys nga. Yeah. Ay, labing auntie. No. So guys, nagkatagkanta din si tatay guys. So, nakoy nakita guys ay nga naligo og dagat to tara guys. Ay sa ako sa kita ni guys. Gamay kayo guys, mga amigos. Ay, tay. Bye, nagagin. Hello. Il ako kama. Oh. Hi guys, hi guys. Hi guys. Hi guys. Enak ko. Sleep tail. Okay. Wala si Kobe guys kay. Moapil siya daw ko na sila mama din niya. I wonder if asa na to sila. Dana ba sila sa kuan? Diri aluginsan or pinamangahan pa. So guys, magchika ta guys about isa tong birthday girl. So itong birthday girl, guys ba? Kina siya birthday nga, ay cake nga bini. So ako ipakita niyo guys ang cake ni Nitch na bini. Bini. What ako guys? Comment down below. Let me know in the comments. Hala, ikaw ng irong hotdog! Ang hotdog ni Kao giro. Hi guys. Salamin sa dindinas. Ina nag-camping mi guys. Kambing nga guys. Na birthday ni Ate Ninich. Apetito sa atinis. Ninich. Ninis. Ninich. Very good. Pagkakasyo ba? Bless ko to. Hi sa vlog ko. Hi vlog. Asan nga kate? Nanang. Cuma nak magnet. Ikaw. Nga turita nila nga get barbecue. Yummy. Ato ka to eh. Tre. Happy birthday. Pinanana mo. Happy 11 months old. 20 na nets. Na happy birthday, Ate Nitch. Bigay Ate Nitch.
Winnie. Kasi Winnie na na. Wala sa kanila. Giono mo. Di ba sinay mali na? Nakuan lagi siya na. Ang cupcake. Wala, Nets. Nalimutan man eh. Nag-expect si Nitch. Ha? Na kwarta. Manikik niya. Grabe ay. Kila kami. Kila ko. Sige naman, Nets. Birthday nga. Ang sa'yo nga ni Nets, Neng. Birthday nga puno sa pagmahay. Kuya, birthday girl. Bili ka to Negros. Wala na naluoy sa birthday siya natin. Isa akong ate. Walit soon. Wala may lilison. Yung pag yung manikik. So nag-goal gid sa teenage na ko no. Hi. Goal gid sa teenage kaya di niya gawa sa birthday pero na day. Na-expect siya yung cake kay. Nay man dito. Nag-expect siya og money cake. Yatag si Tidaya niya. Ito surprise ko si Daddy Beans. Oh, ganit. Pizza. Pizza. Uy, ako na rin. Mura dili ka nang Baba, nangingi. Usa. From Antigaya. Yay! Ako ano niyo? Ako pa to. Wala man gibutan sa cake. Yay, DIY. Thank you so much, Tidaya. From Kuya Bitsui. Sige, tingog day. Ay, kawawa na ako tayo. Wala sa wala. Wala yan ako isupre ako ah. Oh, gila ko ay. Gcash bis. Gcash. Yo, open ma. Lahat na dito. Gila ko kina ipo. Pila? 5. So tayo natin ni at kuya. Tati. Pila to ka ma'am Daya? Ang boot. 1,000 kami. 1.5. Thank you so much, Kuya Binsoy and Ate Daya. Okay. Ano Kuya Daya? Kasi lang expect na hilak lang ta siya. Hindi na siya magmuro-muro. It's a Sige, binis ka dito. It's a heartache. Nothing but a... Nyari, mag-video-video. Ano ka? Gig ko ba ang gigag nang wakay pag-gayway? Guba-guba ko siya. Basta nagnaamag ka. Ali ba? Oh, kaipik-pik. Ayaw pa! Ilag din siya. Aron, tigaan mo siya. 10,000! Kuya Pinsoy! Oo. Wala, birthday ni Yael. Huwag kang Yael. From Iningan! Thank you. Sa ni Binsoy. Sayang. Bayad sa ibon og sa PC. Thank you. Kundi ko ba kaluwi ma? From Kuya Binsoy. Upi na sige na. Sige na sige na. Kay para ngadto mo DIY ni sila. From Daddy Binsoy. Upi na. Oh. Basa. Basa from
Dali na ba? Open na. Open na yun. Sige. Thank you. Tinood na, oy! Swimming pool. Yawan mo. Dapit sa buhol. Okay, from Ate Daya. Okay, from Ate Daya. Yay. Kailangan may audition bibili. Sus! Bayad gini kurinti mama niyo. Uy, sulti ni Ate Daya. Uy. Thank you, Tidaya. Masaoy mo grabe. Tidaya. Ya, okay na ka. Nakadugay po. Hi, unsay feeling? Namong birthday? Yes. So guys, happy day kay birthday. So, unsa utang na sa happy? Grabe ay. Bansoy. Guys, napalit din naman sa DIY. Para silhig sa tent. Ano kang kaya na? Sila din. Sila na. Ano naman? So guys, nangulit na sila guys. This is our tent. Na ano may set up. Tining na idaka ko na. Later. So mga megs, karon is nangulit na sila and kami na lang tulod diri. So humana day mig pangaon, humana mig dinner, just the three of us. Time check is already 7:05, Friday, May 10. Perting mingawa sa akong birthday night, yet so peaceful. And I love it. Nag-beer si Uncle Ineng. Ikaw, saan mag-inom? Milo. And mine is coffee. So guys, time check, it's already 9 p.m. So nakatogra ko and then nakamata ko. Dito ining Skataw. May mga campers bago dara ano. And apo dito sa ubos. And dito. So guys, nagluto si Tito Ineng og fries. Gamit kami ng seal. So guys, mag-breakfast kami guys. Here is sa Logensan Public Market. For today's video, we're doing a 1K challenge with my cousin Gail. Thank you sa naghatag na mo og birthday hat from Ate Daya. First is Mr. DIY. So first is kanina po Hingong. So guys, first is nipalit ko bag.